Mga kapobre, it's me, the organic peas. But some dudes, because I'm video. I don't want to. Your video is your voice is listen there. To somebody's heard your voice because it's not allowed kids here. Okay, you go that side little bit. Don't show here just 4 minutes. I do it 5 minutes like this. Mga kapobre, aniya ako nagbantay ako bata part-time. So kini mga bata, dagko naman ni sila mga kapobre. So, ang mga bata mao ni ang akong technique, ang life sa OFW na kung mag-part-time ka, kung ikaw ay freelancer sa gawas, freelance ka, iwan yung trabaho ng bantay kang bata. Unya kay kung iiwan man ka sa nanay kay ni salig naman ang hinahanap ko. Kay iyang mama ko mas dagat nagligo ba nya. Wala sila gidala. So mga kapobre na ako diri kay kuan na bantay lagi ko. May na lang taon kay ako ipaghulog sa mga kapobre sa dipay ko nagluod ba. Na suportaran ko na ako sila kay gapasuportar ko sila sa akong mga video. So kini akong gi-video karon mga kapobre. Ingani ang life sa mga OFW na kung asa ang gira ba tawag kung naitawag ato jud namo labi na mga freelancer ka. So pag walay gibuhat ang bata, walay gi ko na matay dako na bata sila ko 10 years old na duwa, di na ko giapil sa video kay basig mapalo unya ko ni Lulu ba nga sayang lang atong pang ato ang inantusan. So pag wala ang bata nagduwa naipilunon mamilo ko para sa ganahan sa itong amo ba tawagan tagbalik kay kung magtinapulan ka nga nag part time ka wala di sad na sila ganahan ka mo dawat nimo balik mo tawag nimo Bastian just quiet a little bit because I make it video. Thank you ha, Bastian. So naglaro man ang mga bata. Ngani mga kapobre. Ilok ko. Mao man ang life. So para makapalit sa tagpagkaon, makapalit tag unsa itong gustong sudan. So part time. Kaya kung saligan man pud ang sweldo mga kapobre, igor pud taon. So mao ni mga kapobre, akong life. Mamilo, mo ni ang life sa mga OFW. Kinahinay og pilo, ay nahulog na. But then don't come here because I'm making video. You said to me not allowed video. You want to watch here? Come. So, kining pamilyaha, mga kapobre France, he is Bastian. Bastian, tago. Bastian, you're hiding? Pamilya na sila mga kapobre nga kuan. Kabalo mo pag Friday mga kapobre, mao ni akong live. Bantay og bata kung nay mo tawag, kung walay mo tawag, madto kus dagat mo video sa mangitag mga lugar nga kabaw na ka sa live sa mga vlogger. Mangita tag asa ang mga bilong mga nindot. But siya be nice ba? Maminaw man sila ako kay dugay naman ko silang kamot pero dili ako implementi kanang kung iyang mama naalay lakton ako magbantay lalo na Fridays gabi Sabados gabi nga anak nya tabang mo pugos yung mama kay mo pud balay mga kapobre kung di mo sila kuanon nya kisa man kung amo nga malipay inig uli nila gakay ang balay di ba alangan mapusig po kag dutdut di cellphone. Nya. Mo ni mga kapobre, live sa pobre, mamilo. Okay. Ang gitay lain na ning panginabuhi, maura man gid ni, di mabuta maingon tag opisina. Okay. Mao na man gid ni. So, kahuman na ni mga kapobre. Okay, human ako ani.
Manggawas mi, tumis gawas, magduwa. We go outside later, yeah? Yes. Don't do that ba? Oh, basta my video will be is close. It's close. Maybe we close pa. Or maybe my video closing. Closing, hindi ko lang sabot ang English yan. Po, mabuang ko ba sa English? Nisuo na yun akong alaga. Ampot, wala ko kahiba. Nilabay ang akong alaga, ang babae. Si Julie. Yun. Si Julie man to. Julie, are you preparing something? We will go outside later after this I finish. I know, I'm playing a game. Okay. So, don't talking too much because I'm making video is not allowed kids. You, Bastian, prepare yourself first. Katawa mas Bastian. Mampusabot rin, mapupuato, mapuni sila nako. Kay, kuhan man, karon mga kapobre, Friday, April 16. So, mawala gini karon ka, kung kay di ko pa jud ako sa akong amo, mamaya akong sabot, di up ko every Friday, pero Sabado, trabaho na pud ko. Sa unang niaging taon, lain akong amo, akong diop sa Friday, Saturday. Karon nabali naman ang panahon mga kapobre. Kitang paros naman ko sa Ginoo. So, nabaliktad. What is the English in baliktad? Christian? Awkward. Christian, what is the awkward in English? Awkward? Galibog siya ko. Awkward ba? You know awkward? What is it awkward? Wala sa siya kabalo yung libog. So, maulagi ni mga kapobre ang life sa abroad. Ha? So, pamilog ka ko, usap mi manggawas. Manggawas mi kay buring mo po din sa sulod. Wala dyan adlaw ang pahuway mga kapobre. Ibis Friday, mo diop ta. Dili ko ka diop ganiya, unta to, pero wala gani ko ka is ganiya. 16 karon ha, Friday 16, April 16. So, wala ko makadiop kay wa ko video gid ani makuan nga lain nga lugar. Kay wala man ko nilakaw kay di harap ko sa amo gani. Bantay irok ang akong anak na mer di man pud. So, nagbantay ra gitaw ko sa irok. Tanawa mga kapobre ang iyang mama ha. Maglabas siya. Iyang panty ubra ibutang niya diri. So, sa machine. Tanawa unsa siya kaamping sa iyang panty bra. Maampingon man siya. Nga mga kapobre, so salamat mga kapobre sa palagi niyo subaybay sa akong video nga pirming istorya way kahumanan nga way nuhulong na istorya. Mount Mom and Dad. Don't show here ba, Bastian ang Julie, you talk to me, Julie, you're not allowed with camera. So I will be finish this one like around 10 minutes, 13 minutes. 13? Bastian, do it because some in this video hear your voice. Yep. Okay? I will call you guys, if I done this one, I will call you. Okay? I'm just making tidy up first, then we will go outside. Ingana na sila mga kapobre mo patuo mo po na sila nako kay ni dako-dako mo po na sila sa kamukudugan ko partay man nila since 2017 ni unsa na marong tuiga. Julie, can you please prepare your bag? What you want something to bring outside? Who? Bastian? Bastian, listen to your sister, Bastian. Yeah? So, mga kapobre, mauni kapobre, akong trabaho taon, luoy, yani yun kung hindi lang sa ekonomiya. Maningkamot yun ta kay, kung di siya maningkamot natin sa abroad, wala yun. Maunang, pag nata sa abroad, maningkamot yun ta kay para
Di na to may bawang panahon ng ato ang mga igsuon mangayo niya. Kung di nimo matagaan baya, may ubos sila dayon. Mao bina ilang mga sakit. Kung nasa mga kuan nato kung mga hindi matagaan. Labi na yung igsuon makasawa. Ako igsuong lalaki. Labi na yung kisa may nakarelate ya nga kung yung igsuong lalaki makaasawa o babae man yun ang asawa, alam mo bayot. Makaasawa niya. Kung mangayo, di ba mo dauton sa asawa, ipanabi pa mong slingan. Pero ambot lang sa mga asawa sa akong isuon kay na ako'y nabantayan na nila. Pisa magkadungog pa sila kong video, ako pistong-pis gini prank ka. Na ako'y na asabtan jud sa usara ko sa isuon nga. Bati sa kay batasan. Awayon pirmi akong mama. Pero tingog na nila ako kay napamkudri. Uli na ko sa Pilipinas. Julie, don't shout, please. Julie. Pero iantos na ako mga kapobre kay saon man. O mapukoy makuanan. Uli ko sa Pilipinas. Samot, lisod kong Pilipinas. Labi na ang COVID time karon. So mga kapobre, di na ako tason akong video ha kay kanang dako ko pasalamat na sa kanang naka subaybay sa akong video, labi na mga kapobre, pero may nagsuportar na ako, big shout out sa akong mga kapobre. Nga, bisan pobre ko, suportaran gyapon ko nila sa ginagmay akong video. Bisan ko atay kitaan ni YouTube mga kapobre. Pero sige lang. Pilipinas unggoy, mablisingan tas juice. Ito, man ko naman juice. Kung ihatag sa panahon nga para jud sa imo, di ba? Kung nanago ninyo good, 10 years ko sa UAE, Y visa, pero nga nahimo kong vlogger. Mo na gingon, ihatag sa Ginoo para nako. So mga kapobre, mo ni manghinaot ko niyo kapobre nga sa walang sawa ninyo, labi na mga taong nagsubabay sa akong video pero kasabot ko ni mga ungkoy dako eh. Julie! Don't shh. Kasabot eh. Hey, don't shout it here. Ay ambot mabuang ko ba yun? Hindi uminaw ng mga bata. Nagkay ang balay daghang kay gipaglabay mga umlan kini mga bata ba. Magduwa mo sila. Nagkay mga kapobre. So mga kapobre, di na lang ako tason ako mga video mga akong pagstorya karon mga kapobre ha. Kay di itason natin ang oras ba. So pasalamat ko kaninyo sa inyong mga ta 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 ta. So mga gingon. Chuk chuk. So mga kapobre, dinili lang kukutob mga kapobre ha. Nya salamat sa inyong mga pagsubaybay palagi kanako. Ayo-ayo mga kapobre. Bye!